Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga luloy. Kini gibutag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay kalaan, ato magtatampo si Luloy. Hindi ko problema bahay ni sa unsa ka bugira nga akong asawa nga mao'y nakapasugamat na ako pero aron ko din yung hisabtan ang akong suglanon inuwa ni pagsugod. They say you found somebody new but that won't stop my loving you. I just can't let you walk away. Forget the love I had for you. Guess I could find somebody too, but I don't want no one but you. How could you live without regret? Am I that easy to forget? Before you leave, be sure you find you want his love much more than mine. I'll just say what never met. If I'm that easy to forget. Loy, dapat sa mataong ka, Loy. Daruma sa taon ang kanta ni mo diya, Loy. Maawa man ka ni mo. Singon! Tarungan ang kanta ba? May ikaw ko rin kanta din, eh. Ta. Nanghambog na ba ka sa itong mga silingan nga ang imong tingog murag si Matt Mondro. Dako nga bugnaw. Unya, makadungog sila sa imong kanta. Mura deg Edie Peregrina nga napas mo. Victor Wardgod. Ay, Victor Hello, Wardgod, Pilay. Karal. Ikaw, nawa yun kay Gra. Ay, wala ko manaway. Naunsa man kaloy, oy. Igo raman ko nagsulti sa tinuod. Kaya ang pagsulti sa kamatuuran mo ay maghatag itong kagawasan, Loy. Hello! Kagawasan. Ikaw ba ayaw ka suko? Kaya ka na akong gisulti ni mo, makaayaw na ni mo. Kiss ko loloy, pe. Hilom niya, Petra, ha? Hilom, ha? Paglob ba niyo? Ah. Subakan ni mo, ay! Look ko, Lloyd. Hoy! Masuko man di, oy. Hala! Ayaw ka lagert, oy! Mukanta galit ka kanang with feelings, sad. And this I found somebody new. And from the Agay, kasakit po, Loy, oy. Kabawas ang kanahanda. Oh my goodness. Asan ko ani mangitag panday oy? Wa man ko nailhan nga makamaong mamanday din sa among lugar. Ay, kasagaran din sa amo. Mga martis na may daghan. Marinita! Mare! Nay, usa sa marites ay. Murag maunili leader sa mga marites sa amo. Ay, Mari, asa ka, Mari? Kasayo pa rin mong nirampa. Ay. Nakuha pa mga himantayon ron. Mari, nangita man gugog mo panday, Mari. Kana makamaobang mo panday din eh. Isa may makamao din sa ato, Mari. Panday? Ay, o sa may iba panday ni mo, Mari? Ay, ang amo laging doorknob sa amo si Mari. Usahay dili na maabli. Gahi kaayo. Natanggo ko kausa anak Mari sa sud. Unya mautong nga kung mag-CR di na lang may manglak sa pultahan. Kay mahadlok naman kung puan, matrap ko sa sud. Ay, sus! Kasimple na rin ang imong problema, Mari. May nailan ka, Mari? Kisa man, Mari? Ako lasulan, Mari. Ay, naakaayo, uy. Patua sa amo, Mari, B. Ako lay bahala ni mo, Mari. Patua las bay. Ay, way problema, Mari. Kanos aman ni mo gusto nga padtuon ako sa inyo, karon or ugma? Mas maayong karon, Mari. Ah, way problema, Mari. Karon dayon atong atuon. I mean, akong atuon. Dadon ako siya sa inyo. O sige, Mari. Maghuwat ko, Mari, ha? Og aron dili ka balibad, Mari. Kuan lang. Ako lang ingnon nga libre na ang snacks og paniud to. Okay ra? Ay, why problema, Mari? Giahak, wa naman dahil mo uli si Picto sa ila. Gipalayas dahil Marisilia iyang bana. Hala, giahak na gid ni. Mura ba to'y maayong mamanday din sa among lugar? Wala no. Kisa may akong kuhaon nga panday. Kinala makadadyo kong panday kay sayang kaayo. Tagaan ra ba kong marinita? Ahak na ni. Kisa may laing panday din yun eh. Kinahanglan nga makadakog panday sa ilang marinita. Saon kun... Ay! Husto! Husto! Sige, akong dadon!
Asa? Sa ilang Marinita. Mag-unsa man taon ta dito eh. Ay naipaayo si Marinita. Nangita man siyang panday. Nya ni pasalig ko. Nga na ako'y kailang panday. Si Picto baka tumba ng silya. Unya, ano ako may daduni mo? Wa naman si Pictus ila. Gipalaya sa mga Marisilya. Nga naman, Ay nasakpan ni Marisilya. nanglakas pare. Ay dili, uy. Aw, ingon mo ko nasakpan. Ay nasakpan lagi pero wa na mabay. Nasakpan ko babae. Unsa man di ay? Nasakpan nga na mayo. Sa? Motong gipalayas ni Marisilya. Pero dahil, basag dito sila. Uy, sige, matagstorya nila. Di takakwarta ato nila. Ikaw mo'y makakwarta ron, ani. Mao nga kuyog na ako. Come here! Pero nga nung ako may imundad untaw nga, di man ko panday. Kaya ra lagi nimo. Ako ray bahala. Ang importante nga makarakit aron. Para naatay palit og bugas ba ni kagabi eh. Day, abi. Ay, sig reklamo! Pagili sa diha, gana! Recorded by X Thunder Gaming. Nakalitan ko sa kabuang sa akong asawa. Ibaw mo daw siya nga di ko panday. Kamao ko mo gamit ang martilyo pero di taon ko kamao ng doorknob. Sa parang bandiya, ang pag-abot na mo dito. Uy, Loloy. Inig-atubang ni mo ni Marinita ba? Ayaw ka ayo pagtingog ha. Pasagdi ko nga ako'y mo diskarte. Ako ray bahala. Tando lang diha kutob si mong mahimo. Nakasabot ka? Mutando ra ko. Tando lang lagi. Kutob sa kong isulti ni mo, tando lang. Ayaw pagtubag. Ha? Ayaw pagtubag, dili. Kasabot ka? Okay? Nakasabot ba ka? Uy! Lagi. Good. Ah, tara, tara, tara. Manutas ilang bay. Ay, Mare, may adlaw, Mare. Uy, dugaya ni mo, Mari, uy. Abi na kung di ka na lang mo anhi. Asa na imong giingon nga magdakat panday? Ay, naa, Mare. Ha, asa man? Nara, ay, ka na naglingkod, nga nagtalikod. Oh, tao di ay na, Mari. Ah. Puro sa man buko-buko na ako nakita. Tao na, Mare. Ay, tao na. Lalay, dong, dali, dong. Ah, ala, uy. Si Pari Luloy, lagi na, Mari. Ay, Mare. Ay, siya na lang akong gida. Kay expert man gud na siya. Nga, di man gud na siya madali-dali kuha gud. Kay ibaw na ka, mahalon man gud na siya nga pagkaklase sa panday, Mare. Ay, mao ba? Kamao din na mamanday si Pari, Mari. Ay, sobra pa. Expert na gani, Mare. Di ba dong na? Oo. Awa, ni Tato. Di man tato siya mo dawat og mga ingon-ini nga mga trabaho kay dinagko mo gud ang iya, Mare. Pero unsaon nga katong giingon ako nimo ba nga kailan akong panday gani? Ni balibad kay unsaon di bayuok, Mare. Nya kay nakasaad man ko nimo. Ha? Gibayo? Gibayuok taon. Dako kaayo yang bayuok na abot sa liog. Ay, grabe agong bayo ka, Mari. Lagi, Mare, uy, naglibog man gani ang doktor nga nagtan-aw kuno niya. Naglibog ang doktor kung unsay iyang sakit, bayuok ba o gwiter. Ngayon sa maganda ay ang sakit niya, Mari. Ay, ingon ang doktor para siguro kuno iyang sakit, gitu in one na lang niya ang iyang sakit. Bayuok na, gigwiter pa. Yate, mura di ay ko ang kape. Ay, maulagi, Mari. 3 in 1 man to ng iyang sakit, pero naayo ang usa. Unsa sakit ay naayo, Mari? Cancer sa itlog. Ha? Cancer kuno sa itlog, sa ikatulong sakit niya. Maugid kuno to'y unang sakit gud niya, cancer sa itlog. Stage 18 na kuno to. Grabe, hagod. Yes. Nalupigan na si Pedro, Mari. Pila to ka, Kay Pedro? Pedro, Mari, stage 11 naman kuno to. Stage 18 lagi ya, Mari. Nalupigan kang Pedro. Uy, lupigan si Pedro. Kay ngano, wa man maayo pagkagam. Aw, naapsan. Bungot sa itoy. Oh, awa, Mari. Awa. Inuta kayo ang pultahan sa inyong CR. Hay, dakuan na nako gasto ani Mari oy. Ha? Doon na ba tayo akong ipatrabaho? Pero ang gilisa ni Pari Luloy, ang tibuok, mapultahan oy. Ay, anak, magud na, Mari. Mao na trabaho sa mga expert, Mari. Wa man sa tihik-tihik ba sa ilisan gani? Aw, ilisan gud na. Bati mo gud kaitan aon, Mari, ug ang doorknob ra ilisan. Di man mo bagay. Lain kaayo, bako imong doorknob kasi sinaw-sinaw unyang pultahan karaan kaayo. Para nindot mao na. Nindot ka siya tan-aw no tan-awa oh. Ilisan gid na. Kay tan-awa match kaayo di ba? Awa nindot ta kaayo tan-awon, Mari. Oo, noon, hindot gadin na noon. Unya dila lang may magdugay, Mari, ha, kay naa pa milaing kontrata nga among atuon, naa pa ilisan.
Sa man putahan ka pon, Mari? Dili. Sa na pailisan, Mari? Pailisan niya ang baba sa iyang asawa kay putbuton kuno kaayo mare. Sige mare, ari sa mi ha. Ingnan niya lang mig magpailis pud kasi imong baba mare. Ha? Sir, nako'y amigo nga maayo kay sir. Kung sa iyong asawa. Maayo kuno kay na siya. Siya kuno nagayo sa doorknob ni Nita. Karon nindot kay pultahan ng CR nila. Oy, Mau ba? Sige, pwede kay akong ipatrabaho kini akong bahay. Kay dako pa manikuang gud. Pila mas nakabuok, ha? okay. Kuya, ako lang magkatanaw sir kung pila sa nakbuok niya. Pibaw na tika, pila ka tao man di mo makayang bayaran be. Siya mo'y pangutan na og pila ka buok yung mga tao. Ug pila sila, pila ang ilang pakyaw sa matag usa. Sa batag usa pakyaw lang sir. Dili ba? Dako kay kagbera na. Pila yung pakyaw nila sa bahay. Ngayon mo pagpahimo, di ba? Oo. Sige sir. Ako lang pagkatanon. Pila yung pakyaw nila sa matag usa. Sige, kay patrabaho din. Patrabaho din ako akong bahay, ha? Sige, ha? Ay sus na unsa. Bisag kung sa ipatrabaho anak kaya kay na sa kumbana. Kamao magay na mo pa anak akong bana. Tidul ka ba rin? Kawas mariluloy na, probida. Basta rin mariluloy man, nakiskoy lang, nag-midwife. Why no na siya maka-eskwela og midwife? Midwifery wala. Pero mutira na siya maid og wife. Katawan na no. Waki man si. Spaghetti. Spaghetti yun. Tama diyan. Pero kanas mariluloy, kamao na tawar mo pa anak, ha? Uy, among silingan siya may nagpaanak. Tidul ka ba rin? Lagi. Pito mga kabuk anak ato. Dukhan na, good. Baboy may gipaanak. Sige. Asa si mariluloy, ha? Kahit upo sa pikon sa barangay, napa siya gikapon. Ha? Ayaw. Sige. Ugma lang, ha? Ugma. Ala, di sa siya ka lugar ugma. Kaya naman sa schedule nga tigtuli ugma. Kamao siya manuli. Oo, sa una. Pero karon wala siya manuli. Kaya wala mapoy budawat og kapon. Nga naman. Wala siya mudawat. Nga naman? Hapit siya mapriso tungod ana. Oy, kay nagdungan man ang kapon ug ang tuli. Unya. Ay, nabali man. Kagatuwag patuli mo mayang nakapon. Mo iyang natuli. Waki merse. Sa Sige, probida. Bungo titay. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa naman sa day? Ay, sig reklamo ko diya. Kay pangwarta ning ato. Pamugas ang gihapon ni ato. Dele. Aw, unsa man di ay? Para bayad ni sa utang sa bugas. Tara, ang nga kurlaw, lambi, oy. Lubagon ko na liog ni Muron gara ron. Lubagon yun mo. Mapoy na bawog na ni. Basta kay ayaw pagreklamo diha, tando lang diha kung unsay akong isulti ha. Kay ako ray bahalang mo diskarte. Importante makakwarta taloy, natay pamugas. Ay, balibad gani karon, wa gani tay bugas ron na. Kanag yung bugas sa imong naong may akong lungagon. Bungot sa itoy. Pertigan akong sugamakan akong asawa. Napugos lang yung taon kong research sa YouTube kung unsay buhaton para makuha na ko ang ipatrabaho ba. Hangtod nga na problema ko tungkol sa iyang kabuang. Niya to. Salamat na human kita o ng trabaho. Huwag kay bawas perla nga. Nagkuha ko panday nga kamaog yun. Pero kinahanglan nga masuldoan ako sila. Si Perla na'y bahala sa bayranan sa ako mga kaubang panday nga akong kikuha. Pilay akong bayranan? Ako answer, wa may labot sa materyales kay imo man no. Ang amo labor ra og sa kumbana nya sa iya mga kaubang panday pod. So sir, ang bayranan nimo tanan sa labor lang kuan. Pila 120,000 pesos sir. Nakuha agad. Kalma lang sir. Kay ang tinuod ang kaginansya bayag gid ka anak sir, naka-save kay ka. Asa mo ko nagasipa na, ha? Bentahan na ka sir ha. Sa panday lang 50,000. Unya sa kuryente magkinahanglan gud ta anak electrical engineer. Ang bangayo anak 100,000 ang daan. Sa ila lang. Pero kay ako mang bana nagtrabaho naka-save kag 50,000. Kay 50,000 na may pangayo. Karon sa tubig magkuha pa kag pagkatubero no. Oh. Magkuha ka na. Unya, giusara man na sa kumbana. Siya nagtrabaho ana aron maka-save ka. Nya karon mo reklamo dai ka. Asa gumostisya na imo pagreklamo sir? Mao ba?
ngita ka gustisya. Sige, naamo ka na lisensya imong bana. Wa gani, aw illegal ang inyo. Lisensya? Naamo ka na siya lisensya, ha? Ah. Imong bana, baby, tagay ko siya lisensya. Pakita ako, kay kung wa siya ipakita na ko. Priso. Oy! Na lisensya kung bana, oy! Eh. Imadong no! Nagay lisensya no! Naman. Sideline ka ni drive mo balabal. Dili malabal. Dili driver license, ha? Kundi sa electrical engineer, lisensya sa pagka-architect. Kay ikaw may trabaho ni Tanando, tagay ko sa lisensya. License number mo na, ha? Kay kung wa gani, mapriso ka! Ay, Loy! Sige na! Loy! wala akong problema ron. Tungkol sa kalaki niya ko asawa nga siya rin nag-negotiate. Di pangataan nung ko og lisensya sa tagias bahay nga among gitrabaho. O kaya waman ko kapag kita. Gusto na lang ako nga i-thank you ang among trabaho. Pero kung sa akong ibayad sa akong mga gipanguha nga mga panday yung klaro. Has kang ahak ka ni asawa. So ako mo nagpaani eh. Kung sa mga ko kamoy pasultihon, palihog tabagitan ko ninyo. Luloy. Okay, ang sendo na to Si karong Dudong adlaw. Loloy, Ate Pres. Kisingan? Dudong Loloy. Luloy. Oh, Luloy. Ako hon guys, para na ko kanang iyang style ko. Ako pero sa iyang asawa mo Ate Pres bro. Unsa man day asawa niya? Kada bang ako hon kay nga kana si Loloy akong bana maayo kay na kay bawo na siya tanan. mao ba? Kay bawo mo gilid na mo pa anak. Unsa pa anak siya dili kanang anay ba? Na naitaw ina na gulyat. O kanang ipanghabog yung alig-aligon. Alig-aligon, oo. Ipanghabog yung banaw niya. Ang katapusan natin, Pres, nagreklamo lang sila. Ang yung reklamo natin, Pres, ni? Ang yung banaw, wag yun, kwitahan ka sa rakin, kwitahan ka sa panday lang daan, sa kwitamail na, sa kurinti, kinanglan nga electrical engineer yun, paggayo ana basta mauna onya nakasave lang 50 mil pangayo lang karon tubig na sad makakuha kag tubiro dinha tanan makuha pa ka pero giunsam na sa akong bana siya may trabaho taon na nakasave ka onya kung reklamo ka asa man yung justisya na sir pagyuan taw sila kuan si Pres electrical engineer license nya pagka-architect pagyuan sila kung ikaw galikanap wa kay lisensya ikatang nako papriso ti ka. Papriso ti. Mao ni ang problema ro ti pres. Mao ni akong problema tungod sa lalaki nga akong aning akong asawa. Ha? Loloy, tungod sa kalaki sa akong asawa nga siya nakig-negotiate, gibataan ko lisensya sa bahay. Mao ni ko yo na. Resulta na si mong asawa dong kon ako Alig-aligon. Alig-aligon kayo. Mao na din ha. Para nako badlunga gini mo ang Bitaw? asawa kay di na maayo yung buhat pabilib sigyo niya. Inana wari kay Ina. lisensya. Aba, o sa mga imong masulti diri ba? Kung maingon ka nga ang mga asawa tigpatindog sa haligi. Ang mga bana haligi sa panimalay. Ang asawa tigpatindog sa haligi. Sakto man nga ni support, sabot ko na nga full support ka sa imong bana. Apan wa mamao ang iyang pamaagi. Di bitaw. Kung ari ka diri sa Old Testament, Exodo 20 verse 16. Ayaw pagsaksi og bakak batok sa mga isikataw. Puro man ni bakak iyang gipang sulti dire. Bakak. Mao ba siya wait siya mo saksi ka kuno iyang bana maayo mo trabaho pero bana mo ginawang panghukay sa YouTube kung sa ibuhaton. Pero lang pang research kung sa ibuhaton lang tug nagkuha tinoray nga panday. Karon mato nimo sir nga dili mo bayran nya ikaw apukay kabayad sa imong mga gipanguha nga mga tao. Ang imong asawa may papakita ang sulbad. May mo kay siya ana. Siya may papakita ang sulbad kung saan ninyo na pagbayad. Kaya mapriso, murag ikaw na may prisohon. Dili apil mo asawa. Papangita siya bayad. Siya may papaning kamuta o bayad kung sa'yang buhaton na kay dili na basta-basta inyong buhat pagpangilad. Mahug man na og sa kabaghuan karon mahug og scammer. Scammer. Tinuod na. Scam yun na ilang. Dapat sila lisensya, why kuan? Paligalig mo na sila. Maro-maro man yung mga asawa, paggamit niya ay pagkamaro. Ay pagkamaro kayo, niresulta na ang inyong pagpangila, niresulta na. Kung ari po kamulingi sa laing bahin sa kasulatan, gingon na ba dito, nga the eyes of the Lord are 10,000 brighter than the sun. O He knows everything. So dili yun matago, kay way asong makumkum, matod pa.
Hilutan na, mga asawa mo mga tagpagad, di maglabad mo ngo. Mao. Unya ka na nga panday nga tinuod nga tarong pamayre yun na ninyo kay mapila sa kapriso. Labad yung uni anak. Salamat po pa natin tuluman noon. Kung ako ang pasol, tihon.